Dali bong, gimalit ta bong. Mani. Bye. Jar, nag-video na ka. Okay. Ngita lagi. Hoy, nagkaon ko. Te, mga ulit ah. Usa na ito na buhaton, mukhaon sa ta kay ing pamahaw man ron. Kaon sa ta. One hour later. So, ang buhaton ako ani matutag NCC ron, palitag gamay na kanang sa may maayo pa rito ning saya. Cake siguro, cake na lang siguro. Sa ba? Ngita lang ta rito. Sige, sige. Fights, tara. Dali. Gaya ni. Gaya ni. Yung sakpan pa. Sige, mas lamayan mo. Daghan mo kita sa opisina ko. Kailangan natong dako na cake kana siguro. Miss, tagpil na. Katong brown chocolate. Happy birthday. Tapos message. Ikaw sulat sa message, friend. Madala ka, mama. 27 na din na siya, part. Pero kung ano lang yun, parang hindi na happy. Nice. Thank you, sa sige. Okay. Bye-bye. Ako na dala lagi ibukat. Kainit. Tingnan mo yung 1.5. Doon ka buhok. Te, manghulamig puspuro, bi. Manghulamig puspuro. Kay Raymond. Pugoy ba? Oh, hinang-hinay lang siga kay opisina ba ito. Video man ani mo diri taon oy. Sige lang, good. Dato man ka. Sos. Te, gamay ra sulod ani oy. Sige. Happy birthday po ko. With video ha. Video na te. Te, balik lang na. Ay, di na ako na ibalik te. Wala naman isulod. Te, tao sa ubos mo. Abrihan to daan. Tingko dari. Ay, sabak ko po kayo dito. Kung sa mediri. April, dali April. Ngiti ha. Ay, ayun, mali dahil. Ikaw dahil mo buhit, anak. Sige, tara, dali, ay na. Nakasakpan ta na ron. Sige na to ang tirada. Karmadawa. Sige po na to. Tugas gilid. Eh, masih pa ganito. Ayaw niya nasa kaya ito, grabe. Nasa po niya akong tibok. Ay! Dali. Hindi, magbulong man siya. Kanta nga sayaw siya. Hindi na kanta. Doy. Birthday kiss. Birthday kiss tayo, Chris. Okay. Asa? Birthday kiss. Oh, birthday kiss daw. Yung man nag-kiss ko, sobrang masakit. Pero Gali lang. ay wala. Yun. Kuya ha. Ngita sa opisina ba yun? Bro, matagas lang mo ba? Ano atay mo yun? Ayun, dito lang ang mga ahon. Anak! Bili, libre nito ka balong. Ikaw, slice to yung ko balot eh. Parisin yung mo ni April ba? Ano April na ko April? Ibutang kanila. Agi pagutang-gutang lang. Anya ang actor ko, di po ka lumas. Boy, so birthday wish niyo mo para kang boy. Kay Sir Raymond. Wala pa niya na-try. I-try na niya.
Ug unta magminyo na sila para makasugod ng pamilya. Bitaw no. Hindi na sila pabadlong kay Ma'am Jean. Pabadlong ka. Siri ko badlong ka. Pabadlong kay Ma'am Jean. Dili mabuhi ang first standard kung wala sa Pugoy. Dahil ang moment sa first standard kung wala sa Pugoy. Wala akong masunod. Sa birthday wish nimo kay Pugoy te. Wala, happy birthday. Wala yung mga Wala, busy ko. Wala pa ko incentives. Ano, sige tama na ba? Muna, sa vlog yung pag-share lang. Sa birthday wish nimo kay Pugoy. Tatawag. Ano, kuman. Akong birthday wish sa iya ha. Kuan, nga mamayo siyang tao na birthday to come. Unta, magbinutan na siya. Unta, Dito dai siya. slide, magdugay sila ni April. Magseryoso na siya. Happy birthday! Chris, sa birthday wish nimo kay Pugoy, Chris. Maulaw ko, sino kaya kong agtang? Okay, birthday wish na ko. Unta, kanang maing lawas, dalaygon ang Diyos. Sa mo ka. Parang madre. Lain hanin ni Dinso, oy. Dili na unta may makadungog permintig pabalik-balik na team song. Walang to. Bye-bye. Sa birthday wish nimo kay Pugoy. Happy birthday kay Kuya Pugoy. Unta, kanunay, God will protect him. And, wala ko lang yung mastorya basta ka to. Happy birthday. Unsa may birthday wish nimo para kay Pugoy? Ano lang, hindi na siya magseryoso na jud siya siyang life. Dili siya seryoso dai. Abo pagdating sa love life, karon kay okay naman sila so unta padayon na. Tama, kita na siya ganang forever, siguro forever na jud siguro. Na lang, love, happy birthday. Te, unsa birthday wish nimo kay Pugoy te? Good health, unta mo, mataas siya, mataas pa siya. Ano putot ba dai? Mas mataas pa siya. Ang ilang relasyon ba, ilang dugay pa ilang relasyon. Birthday wish para kay Pugoy part. Wish na ko kay Pugoy na managhan pa na iyahang kanayang kaliwat, managhan. Wala mo ko maingon kay Pugoy kay nga naman si hatanan. Sa birthday wish nimo kay Pugoy bay. Mo naman ko ganiya. Wala ka gusto mo. Tuwang. Inungungoy lang tayo. Akala may nang sanay. Katagan lang may lawas talaga. Business. Mora. Umoro tayo sige. Oh, mga ARC. Mga ARC. Ay. Mga. Sige yung gani. Mga AMC. Oh, mga AMC. Unsa ni inyohang wish sa birthday ni Pugoy? We wish you a very, very best in your life with her. And that's all. Hi Goy, happy birthday mo lang. Hi, Pugoy. Happy birthday. More birthdays to come. Sa birthday wish nimo kay para kay Pugoy. Hi Pugs! Happy birthday! Ang wish na ko sa imo, matangos na imong ilong. Continue to be funny and God bless you and God bless your family. Birthday wish para kay Pugoy dyan. Ay, Goy, happy birthday di ay. Unta, mayong panglawas, always thank in God. Isa pa. Ina katong gyapon pero taro. Normal lang ba? Goy, ay, Goy. Goy, happy birthday. Unta, mayong lawas permi. O, ang career, maging success o ang imong love life dili na sige away. Happy birthday, Goy. Birthday wish para kay Pugoy nay. Mon, happy birthday. Wish you all the best. Kauban sa imong partner sa imong kinabuhi. Magtinarong na jud ka. Normal lang nang mag-away pero ang away mag-strength sa inyong relationship, magpatunga ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Minagoy kay kuan sa Madrid goy. Magapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Og sa 27 years nga existed mo sa kalibutan, ang amo ang wish nga maminyo na jud ka, magtinarong ka og ang ilang wish sa imo mukaon na daw kag isda. Happy birthday! Tay mong wish para sa atong birthday celebrant Ros. Pugoy, happy birthday. Wish na ko na magbinuutan na ka ha. Di na ka magsigig pangaway. Pag maka-release ka sa kapa, libriha baya ko. Lamat. Tigirl, birthday wish para kay Pugoy, Tigirl. Happy birthday, Pugoy! Ang wish na ko sa imuha kay unta, mabuta ka og mabungos sa mga babaeng nag-iring-iring nimo. Dapat dito lang ka mabuta, dito lang ka makadungog ug makakita sa babaeng sunod sa Marso. Unta, Pugoy, God bless you always. Unta tanan yung wish, Pugoy, mag-grant. Happy birthday, Pugoy! Guys, birthday wish para kay tuang birthday celebrant. Happy birthday, Pugoy! More blessings to come! Birthday wish para kay Pugoy.
Dol, may adlaw, happy birthday sa happy 27th birthdays. Unta daghan pang adlaw nga maabot sa imong ginabuhi o Grabe mo ni pati. magseryoso na kasi imong Love life na po. sa imong ginabuhi. Ana, kay ganihan ako si kanuha ng love life ba? O magwalang buwan ang imong karir sa itong pagpanarbaho. Salamat. Boom, birthday wish para kay Pugoy. Birthday mo yung Pugoy, ni kaon ako kay ko, pa ni greet. Happy birthday Kapaboy. Ay, Kapaboy. Kapagoy. Happy birthday Kapabukgoy. More birthday to come and protections for everything. Ang sa to yun mo? Spasa yung misteryo ayo sa to? Potatoes for everything? Ang sa to? Ang sa ingon ni mo last? Protection for everything. Protection for everything. Sana? Protection for everything. Pex, birthday wish para sa ato ang birthday celebrant. Goy, sama sa imong gipost. Wa kay laing handa, wa kay laing hangyo kundi molambo pa ang kapa. May na kay apil ko ana. Go ma'am. Good health and long live. Thank you. Birthday wish nimo para sa ato ang imuhang love of my life. Ako ang wish is Okay. more birthdays to come, and then unta iyahang mga dreams, yung mga gusto sa iyahang kinabuhi is maano niya, kanang ma-reach niya. Kung unsa to iyahang gusto, suportahan lang nako. Putahan mo siya. Unsa man mga bagay na naa kay Raymond na gusto nimo ma-improve sa iya? Siguro ang siguro lang siya kanang katong mga apan niya. Unta. Panapan, ang unta mabago. Bago. Pero dili man jud na totally jud diba mawala. Okay. So lang. Pero okay lang po kung dili, at least kay dadawat naman po na ako kung unsa. Dawat-dawat na lang. Dala. Kung tangay agdon ka ni Raymond og kanang kuan, kanang agdon ka ni Raymond nga pakasal. Sige, pakasal na lang kay para kuan mas cool. Siguro, Pakasal. time will come. Time. Then, siguro, kung kami sa mukha ni hawa. Pero, Sige, na expound. may right time good para ana. Kaya last nga question. Rate 1 to 10. Unsa nimo kalabs Pugoy? 1 to 10. 1 to 10. Ah, kay Raymond. Rate jud na ako. Okay, rate 1 to 10. 10. Ah, 10? Yes. Perfect score. Sige, muna ang rate 1 to 10. Kung pwede ba sa 10 nga rate i-express nimo ang love nimo kay Pugoy? Basta, naara ko dari sa imuhang dapat. Okay. Ka-sweet nimo eh. Sumuka ni mo kuya Denso. Anything about you, tanan, accepted na nako. Kung na pa may mas worst out, Okay. try na kong sabot. Pwede flying kiss para kay Raymond? Salamat kay sa imong surprise. Na-surprise jud ko ako nag-expect eh. Sige. Wala ka daw ko kay like eh. Na, siyempre. Kung lakaw pa, bulabog lagi tanan lagi. Mag-email daw, mag-email. Ayaw. Email daw kanina ba? Abot siyempre. Kapon ng labar abi ako balaga. 57 na di ka ba? Tiguangan nimo ba yun? 27 na, 27. Ako amang go birthday na is April 12, 1992. Dungan siya sa anniversary sa Kapa. Di dapat tayo nagpuan ka? Dapat tayo magkuya di ko semua? Kuya nga. Ikaw nga nga. Wala nang sa kalendaryo gani. Pero ay kabla wala nang sa kalendaryo. Ang bingo card 1 to 75 na. Napaka sa bingo card. Kuya nga di dapat ko semua na kay 25 na ako karon. 25 7 years ago. 7 years ago. 25 7 years ago. Ano 25 7 years. Tawa nakabalo ang edad ni Dencio is 30 plus na si Dencio. Di lang halata sa naong mo. Pero bagisbagis ang ulo. Bagisbagis oh. Agad silang ligas ba? Diyan mo rin national highway sa Kuto. Kuto mo ko na kung gikan kus babaw kanang maglisod sila og kanang sila magian ba mo nang diri ana sila diri. Ana sila gianan ba mo rin national highway nila. Okay man angayan siguro po. Ako na pagupit kini ko tong buwan Monday tong 8. So goy. Okay. Mo nang ganina patagi pa ingon sa imuhang birthday wish. Sana ko nga dili na mo ingon sa kuha ba ang imuhang First is thankful ko sa atong kuan. Labong mo kagagahom. Bisag badungon kay ko. Tagaan mo kunyag taas ng kinabuhi. Abot pa jud ko sa edad nga 27 anyo. Healthy man, high blood. Thankful ko sa akong pamilya nga ni-text akong papa gapon. Basahan akong text akong papa. Mon, happy birthday. I wish you good health and many birthday to come. God bless. Mama, nag-text mama. Mon, happy birthday. Simple lang. Salamat ko nga. Tagaan pag mataas nga panahon akong ginikanan po. Kung wish mo dili ako sa akong sarili para sa akong mga kauban. Workers po na ako. Sa unsa nga pagsulay atong mga kuan sa opisina. Ato lang mga kuan sa inyo mga viewers. Suporta diri. Ako nagsara ko diri sa vlog din eh. Ayaw mo kalimot subscribe, like, comment, and that's it. Salamat ko sa akong official someone. Bulong ako ginsa ka. Kung ginsa mong kadiha lang ka. kato diri na lamang mga mali mga pare mag-uban ta sunod. Kita-kita na mo ta buhon. Ambi ko din.